Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mag-ampo kitas sa imong atubangan o Ginoo ang among mga lawas diin mapapos sa kamatayon, kundili mausab lamang pinagi sa imong gahom. Patilinghugi ang among mga pag-ampo ug dawata nga mahinay pun ang imong anak si William J. ngadto sa pakig-uban kang Abraham. Ang amahan sa pagtuo ug banhawa sila sa katapusang adlaw. Ang adlaw sa paghukom. Tungod sa imong gugma linisi siya sa tanang sala nga iyang nabuhat samtang nagpuyo pa siya sa kalibutan. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Sumala ni San Juan, Jesus mingon usab, ako mao ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi. Ang nagatuo kanako bisan tuod mamatay, mabuhi ang tanan nga buhi ug nagatuo kanako dili kayo mamatay. Mag-ampo kita alang sa atong igsuong si William J. ngadto sa atong Ginoong Kristo nga mingon, ako ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi. O Ginoo, mihilak ka sa kamatayon sa imong tinangga nga Lazaro, upaya kami sa among kaguon. Kini among gipangayo na puno sa pagtuo. Ginoo, dunggang among pag-ampo. Ibanhaw mo ang mga minatay, ihatag sa among igsuon ang kinabuhing tunhay. Kini among gipangayo na puno sa pagtuo. Ginoo, dunggang among pag-ampo. Isaad mo ang paraiso sa nagbasol nga katawhan dan kining among igsuon sa kalipay sa langit. Kini among gipangayo nga puno sa pagtuo. Ginoo, dunggang among pag-ampo. Sa pagbunyag niya ang among igsuong gidihugan sa lana sa kaluwasan, tipon sa imong mga santo simuang nga siya ng uban. Kini among gipangayo nga puno sa pagtuo. Ginoo, dunggang among pag-ampo. Sa imong lawas ug dugo siya gilig-on, hatagi siya gina sa imong ginghariang langitnon. Kini among gipangayo nga puno sa pagtuo. Ginoo, dunggang among pag-ampo. Gaana ang among kasubo tungod sa kamatayon sa among igsuon. Ang among pagtuo mahimuuntang among kahupayan ug ang kinabuhing tunhay among kalauman. Kini among gipangayo nga puno sa pagtuo. Ginoo, dunggang among pag-ampo. Pag-ampo kita, Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo alang sa among igsuon nga patay na. Pasayloa ang iyang mga sala ug dad-a siya nga na sa kahimpitan sa imong pagluwas kaniya. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Karon mag-ampo kita sa amahan namo. Amahan namo na sa langit, pagkaigro yung mahalan, akong pinamong ingarihan, matumanan mo ko sa Kristo ngayon sa langit. Ang mahalan namo sa pagkataw, na pinamong pagkataw, sa pamangkin mo sa kalan, dili mo mapagpapila sa tulay ng mga Video. Ubag pagtuo kang Kristo, inubong ta sa tumang pagpahod ang atong igsuon. Uban sa iyang tawhanong kahuyang, uban sa pagsalig nato sa Dios. Itugyan ta siya ngadto sa kamot sa atong Ginoong Hesus. Naunta banhawon siya ngadto sa kahimpitan, tipon sa katilingban sa mga santo. Ginoo sa among dakong kaluoy, pasayloon mo unta siya sa iyang kasalanan, ug dawata siya nga na sa imong tuloy-anan nga walay katapusan. Mahupay unta kami pinagi sa pagbaton sa dakong pagtuo diha kanimo. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Pahulay nga dayon ihatag kaniya. O Ginoo, ang imong kahayag Wala katapanan mo na nagkakahangkin sa turan. Ngalan samahan ngalan sa mga